Okay, sa dili pa mo padayon, mangluhod usa ta alang sa pagampo. Dalaygo namong Dios makagagahom sa tanan. Dios nga mong ginaalagaran nakasrono sa mga langit, nining kabuntagon ning adlong balaan, kami nagaluhod sa mga tubangan. O kami nangamuyo kanimo o Holy Spirit nga sa kanunay ikaw maggiya kanamo karon magpasabot sa tanang mga butang, maghari sa among hunag kasing-kasing aron o Dios ang mga pulong karon nga among pagatun-an magpabilin kini sa mo ang kasing-kasing. O putli ang among mga hunahuna o giyahi kami nga sana namo karong paghimuon alang sa pagsimba da kanimo maghatag kinig dakong himaya og pasidungog diha sa inyong atubangan. O pasayloa kami sa moang mga sala nga nabuhat diha kaninyo o daghang kayong salamat sa kaayuhan hilabin na sa pagbuubo sa inyong grasya o panalangin. Kining tanan among ginatugyan ginasalig uban sa kapasayloan sa among mga sala gilaungan namo nga madawat pinagi lamang sa gamhanang ngalan sa among Ginoong Hesus nga among personal nga manluluwas. Amen. Hello, good morning sa tanan, happy Sabbath. So, welcome ang atong mga tanang viewers no na ay nasa Mindanao, Cebu, sa laing mga isla sa Pilipinas, sa atong mga brethren nga nasa mga laing nasod nga na tan-aw pud sa ato ang worship, mo-attend sa itong worship ang uban, ganyan na sila mo-replay sila. So, according to your time zone. So, ang atong study karon Bisaya ni siya, kay naatay mga audience, nga naatay general audience nga gi-focus. Pero at the same time, naatay website nga nadito ang mga notes in English. So, ang atong study karon tiwaso na to ni, no? Kaning libro ha. Muna yung nagdalag bida karon ato ning i-promote kay mao ni ang magdala og kaayuhan, healing, magdala og daghang mga kausaban para sa atong mga kinabuhi, sa atong hunahuna, makabag-o ni sa atong hunahuna. Kung ang atong hunahuna nalubong sa mga problema sa kalibutan, sa mga unsa ba na diha nga mga kalisod sa mga kinabuhi sa atong pagkinabuhi ning kalibutan na kining libro ha proven and tested na ni kaysa atong gistudihan last time. Tinuod ang mga pulong sinulat sa mga katawhan sa Ginoo unya makatarong sa tao, dili makabuang, dili mahimong bastos, dili mahimong pasaway, kundi mausab ang kinabuhi gikan sa salawayon, magkabag-o hantod sa panahon nga totally na dyan, na renew na dyan ta hantod nga andam na tang pasudlon sa ganghaan sa mga langit. Unya kining libro ha mubadlong ni sa to ang mga di maayo. Man atong ipang studihan last time atong i-summarize, no. Ang kinahanglan man ta ani oy. O sa ang mga tao sa kalibutan karon na busy kay sila sa ubang mga libro. O naapay digital nga libro, no. Gitawag na lag Facebook. Digital kayo na diha tanan trending, tanang mga indoctrination. Uy kani positive ang epekto ni sa tong kinabuhi kung ato na siyang basahon, mabulahan ta. Unya mapanalanginan samot na kung ato jong tumanon diha manggawas na nang mga daghang benefits, no. So ang pagbasa sa Bible magsugod sa pagpaminaw, pagbasa og pagpaminaw. Unsa man to pagkahibalo kung wa ta nagbasa or nay nagsulti nya di ta maminaw. So ang first step ana is maminaw, magbasa kay sulod na sa itong kasing-kasing. Ang sunod nga step, itong mabulahan ta, kaduhang lakang is atong i-apply. So sa atong study karon daghan tag mahibaw-an, mga pangutana. Unsa man nato ning pagtuon aning Bible, pati man pila na ka pages ni. Uy, kapoy guro kayo na. So ano na ron, sige gikan pa Genesis padong pinadayag. Taas kayo. No? So may itong buhaton, sa di pa tayo mag-study. So may nabatay mga ritual panghimuon. Nabatay, mata paingon, musuod ba tayo mga classroom, asa mo tayo magpa-enroll. Mani mga pangutana atong tubagon.
Nya ug mag-study na tani, nya mausab na kanon na may imong hunahuna ba na matanom nga lahi nga panghuna-huna, ang panghuna-huna sa Ginoo. Nga nimong nabasa diri imo nang muna nimong sinultihan nya mausab nimong lihok nya ang imong mga friends nga katong wala pa sila anang bahina siya kinabuhi nga makaukab sa Bible sa ganahan nimo or imong pamilya mismo ba. Napo ni pangutana nga saon man na akong ila kong lutuson or maulaw ka kuno nga mausab ang akong panghuna-huna, mausab akong sinultihan, kung sininaan mausab, kung linihukan mausab, ang kinaan mausab sa kanano kanang isuda ka ana or sa kana siya. Muna mga pangutana nga atong pagatubagon karon nya naapoy uban mo discourage. Lisod gyud ang Bible sabton. Nay mga dagko kay dihang mga simbolo maglisod ana. Angay lang nas mga naka-eskwela theology, eskwela mga 6 years, sama sa mga pari, mga madre, nakapangutana, ditso ka dito nila, or adto ka to mga pastor, mga sikat, mga kuan, naka-eskwela matulungan. Amo na yung mga pangutana itong tubagon ron. Unsa ang sistema nga gihatag si Ginoo, diha sa itong pag-study ani. Nabatay bayran nga enrollment fee, asa tapaingon, sa itong buhaton, lisod ba na siya? Unya, ang katapusang question, makaya sa oras. Unsang version sa Bible ang atong studihan. Palihog ko ni Brother Clint. Posing na diha, Brad. Kay mo birada na ta. So, ang unang pangutana, sugod ta. Unsaon na to nga mag-study sa Bible. Ato bang ganiron? Masabtan dyan na itong mga topics ba? Gikan gikas Genesis, taman gikas Revelation. Nya, sunod-sunod na dayon tong mga pangutana nga akong discuss karon. Hanginaot ang Ginoo magpanalan kung namoy question, pwede mo chat diha sa comment. No, sa comment section ibutang inyong pangutana. Kung namoy verse nga gusto i-add, pwede hapon ninyo ibutang da kay mabasahan ra na sa atong mga viewers. Okay. So, nining kabuntagon mahisgutan na po nato ang mahitungod sa pulong sa Dios. So, nining kalibutan ng mga igsoon, bisan unsang klase sa problema, bisan pag sa mga kabataan unan, adunay problema, sa mga hamtong adunay problema, sa mga minyo adunay problema, kitang tanan adunay problema, bisan sa tong kalibutan ay dakong problema, pero sumala sa balang kasulatan, kung basahon na to ang Matthew chapter 24, na dinhi to makita ang problema sa tuang kalibutan, nga naghinapos na o hapit ng pagbalik sa Ginoo. O ang solusyon nining tanan mga igsoon is kining Biblia, kining gitawag og maayong balita. So kini nining kabuntagon mo ning importante kayo nga ato ang pagatun-an. So part 2 na ni. So karon nay dakong pangutana, unsaon man nato pagtuon ang Biblia kini akong gigunitan. So kinahanglan ba nga nanglanon ba jud nga atong basahon sugod tag Genesis to Revelation o by chapter. So kung kuan siguro sa tuang personal, so pwede nato na siyang buhaton. Pero by topiko o topical nga studies, so dili nato nimo ma-apply kay nganuman. For example, gusto kang makahibalo unsa maning love of God. Musugod kag basa by chapter. Maglibog ka kay ang unang verse nagisgot og love, pag-abot sa ubos, naghisgot na po gubat. Na pag-abot po sa unahan, naghisgot na po ni false Christ, false prophet, false prophets. Nya pag-abot mo sa unahan, balik na po ang love. Nya whole chapter mong gibawingon ka, saon mo gini whole chapter. Nya bato na po kasi kan chapter. So inganaon ba pagkuan, pagtuon kung gusto ka mahibalo by topic sa diha sa topic night topic nga mga study nga pagtuon. So ang Biblia kompleto siya, mutudlo siya nato kung unsaon nato pagtuon ang balaang kasulatan. Abriha rin inyohang Biblia diha na Isaias kapitulo 28. So bani ko ninyo 28 versikulo 13. So mo ni giya sa Dios kung unsaon nato pagtuon ang balaan nga kasulatan. Ang giingon diri, tungod niini ang pulong ni Jehova alang kanila mao ang sugo ibabaw sa sugo. Sugo ibabaw sa sugo, latid ibabaw sa latid.
latid ibabaw sa latid. Dinhi madyutay didto madyutay. Aron sila mangadto og mga hayang og mga bali og hingbalungan og hingdakpan. So inganaon day pag tuon ang balaang kasulatan. Oh. For example, nagtapik man ta karog mahitungod sa pulong sa Dios. So atong gisusi sugod pa atong last Sabbath. Atong nahibaluan kung unsa ang pulong sa Dios, pinaagi dinhi madyutay, unsa man ni pulong sa Dios, ming abrita sa book ni John, dayon ming abrita sa libro sa buhat, abrita sa libro sa Roma. Oh. So ingon ana ang pagtuon sa balaang kasulatan, dinhi madyutay, diri madyutay. Oh. Naay giya ang Dios. Oh, ato gyud pinaagi aning giya sa gihatag sa Ginoo, ato gyud mauklab ang tibuok balaang kasulatan. Oh. Unya ang nakaapan nining katapusang panahon mga igsoon, mga minamahal, nga adunay mga ahensya sa kaaway nga nagtudlo nga ang kining katunga nga libro, kining Old Testament, dili na ni siya kinahanglanon nga ato akarodong gamiton, kundi anhin natasan niyo. So di na to matawag og Bible ilaha. Kaya nga naman, ila namang gikuha ang katunga. Oh, so tipas na kayo. So unsao naman to nila pagkuan? Muisgo tag sugo sa Ginoo, wala na. Kaya nga naman, pag uklab silang Bible, di na makbasa ang Matthew chapter 20. Oh, gipapas na ang sugo. So tungod kay gipapas man po nila ang katunga sa Biblia. So mo nang ang Dios naghatag na to giya di sa unsaon pagtuon ang balaang kasulatan. So dinhi madyutay, didto madyutay. For example, unsa maning pulong sa Ginoo? Ang Old Testament matud pa ni David, maoy kanang lamparahan o kahayag sa tong mga alagyanan. Ingon pod ni Apostol John sa John chapter 5:39 nga ang pulong sa Dios kung atong pag-asosihon makakaplag ta kinabuhing dayon. Oh. So ingon pod si Mateo nga kinahanglan ato ang pag-asosihon ang balaang kasulatan. Ug ingon pod ni Apostol John sa pinadayag 1, bulahan ang tao nga nagabasa o nagapatalinghok o nagatuman sinaysulat sa Biblia. Kaya nga naman, hadul na ang atong panahon. O ingon pa ni Pablo, gisulat ning Biblia aron sa pasidaan nining katapusang panahon. Alang kanato. O ingon gisubli pa ni Paul nga ang Biblia diha sa sa libro ni Timothy, nag-ingon dito nga mo ni siya mo badlong nato, mo matuto nato, mo giya nato aron mahimo tang hingpit masinangkapan diha sa tanang maayong buluhaton. So dinhi madyutay, dito madyutay, o hantod nga atong nasabtan, atong hingdakpan ang kamatuoran nga ang pulong day sa Dios unsa man sama sa espada nga duhay sulab. Maoy mo giya nato aro nga maoy mo matuto nato, sakit tuod siya paminawon, pero hilabi maigo ta sa giingon sa Biblia, pero mo nay gikinahanglan sa atong kalag aron ato tong masalikway ang tanang dili maayo natong mga binuhatan. So ingon ana kabililhon ang Biblia. Mo nang dili gyud pwede nga kanang kuhaan nato ang nasulat dinhi. Kay kuhaan pod ang imuhang, sa ingon dito ang kuhaan og ang kinsa to magadugang og magakuha adunay ato bangunon nga silot. Unsa pa katong gisalikway na gyud ang Old Testament. So mao nang sa ato ang pagpamatuod diha sa pulong sa Ginoo, ato yung mahatag ang duha og tulo ka mga saksi. Kay mo na gikinahanglan nga aron mapalig-on ang pulong sa Ginoo sa dihang atong ipahayag ngadto sa mga katawhan. So naigingon dre sa ikaduhang Korinto kapitulo 13. Abrihan yung balang kasulatan. 13:1. Ang gingon dre, kini karon mao ang akong ikatulo nga pag-anha kaninyo. Ang bisan unsa nga sumbong kinahanglan paluyuhan sa
panghimatuod sa duha o tulo ka mga saksi. Munang gikinahanglan nato ang pera sa pulong sa Dios. Pila naman to kasaksi atong gigamit nga unsa ka importante, unsa ka bilhon nganong kinahanglan natong pagatun-an. So daghan kaayo nga mga saksi nga atong gigamit, mga verses nga atong gigamit. So sobra na sa duha kun tulo. Munang ang diha sa pagtuon sa Biblia, sa ato ang himatuod sa kalibutan, hilabi bisan kinsa ang ato ang madungog nga nagdalas mayong balita, kinahanglan gid atong susihon nga nagsulti ba ni siya sa matuod. Napud tay kanang detektor. Unsa man nga klase nga detektor nga ma-detect nato nga nagsulti ba ni siya sa insakto or nagsulti ba ni siya sa sayop. Naigiingon dre sa Isaias. Abrihan yung balang kasulatan sa Isaias 8 versikulo 20. Ang giingon dinhi. Ngadto sa kasuguan ug sa pagpamatuod, kung sila dili man nagsulti sumala nining pulunga sa pagkamatuod, walay kabuntagon alang kanila. So unsa man ning kasuguan? Ten Commandments. Unsa man ning pagpamatuod? Kining Biblia. Mo ni siya'y dinhi nato mahibaluan kung insakto ba ang iyahang gisulti or dili. O nagsubay ba siya diri sa Biblia. Unya kung dili nato ni susihon, di nato ni oklabon, saon nato pagkahibalog insakto ba to ilang gisulti. Munang sa ato ang pagtuon sa Biblia, ang Dios naghatag og giya. Dinhi madjutay, didto madjutay. Naay uban mga igsuon ning katapusang panahon. Nagtuon sila sa Biblia, dili aron mahibalo kung unsa ang kamatuoran. Kung dili nagtuon sila sa Biblia, aron unsaon nila pagbali ang kamatuoran. Nagtuon sila alang sa pagkigdebate. Bisan, kabalo ba mo sa mga debatidor, mga igsoon, duwala na sila nagsunod sa Isaias 28 versikulo 13 nga dito madjutay. Kaya nga naman, mutindog lang na sila, mupabarog lang sila usa ka bersikulo, diha na sila mununot. Hangtod nga mahuman ang ilahang panaglantugi. Ingon ana na sila. Daghang na nagtuon, dili aron makabalos ka matuoran, kung dili aron unsaon nga ang ilahang gibarugan nga sayop, dili mapatuon nila kunuhay nga insakto, dili sila mugamit og daghang mga bersikulo. Mugamit lang sila usa. Pero kita mga igsoon, isip nga nagsunod sa balaang kasulatan, ang atong gigamit, nagpamatuod ta duha kun tulo, sumala sa iyon sa Biblia. Ang atong pagtuon, dinhi madjutay, didto madjutay, o pinaagi niya nga giya atong hingdakpan o hingbalungan ang kamatuoran. So, walay problema mga igsoon kung sa atong kagalingon at tibuok chapter atong basahon, Genesis to Revelation, hangtod nga mahuman nimo na, walay problema. Pero sa mga topical nga study, dili na to na ma-apply. Ma-apply ang magamit na to kina pong giya sa balaan nga kasulatan sa Isaias 28:13. Munang dalaygon kay ang Dios nining kabuntagon. Simple lang ang atong natun-an mga igsoon. Munang dili na ta kuyawan bisan unsa pa ang mahitabo ning kalibutana. Kay ang Biblia kompleto siya nga mutudlo na to nga aron atong mahibaluan ang kamatuoran. Pinaagi sa ang Biblia mga igsoon, sumala sa tong dungog na dili ni siya makabuang. Kung dili sumala sa Biblia, atong mabasa nga kung ato ning pagatun-an mahimong maalamon ang tawo. Ang Biblia mo ni usa kana giya aron dili ta malingla nining kalibutana. So sa dili pa kumulingkod mga igsoon, nakoy i-share ninyo akong experience sa una. So mga nganong importante kayo nga atong tun-an ang Biblia. Sa panahon dito mi sa kuan pa mi ato Luzon, naay lakturon Bisaya lang nako. Naay usa ka dito sa among apartment, naay ming adto. Nangayo siya, ayo sa Bisaya pa. Nya ako may nabilin ato, duham guro mi ato. Ming anak din siya nga.
Mga misyonary, mister, mga misyonary daw sila, mga missionaries. Yung sa may yung tuyo, mayon sila nga. Mangayo unta mig ka ng donasyon para sa mo ang ministry. So siyempre, maingon kag muhatag kag donasyon, ang iyahang tuyo para katong donasyon gamiton sa ilang pagministeryo. So siyempre, naabot sa una-una, kung muhatag kog donasyon, unya wa ko kabalo kung unsa ilang gimensahe. Kuyaw kayo. So nangutana usa ko kung unsa ang iyang mensahe. Unsa iyang relihiyon? Gitubag ko to sa iyang relihiyon sa to appointed sa to iyang relihiyon ang iyang gitubag. Then miingon siya nga mga missionary siya. Ngutana ko unsa may inyong mensahe? Miingon siya, ang among mensahe mahitungod nga ang anak sa Dios na ana sa kalibutan. Ang Dios ana sa kalibutan. Ingko tay sa Brad. Ang giingon sa Biblia, sa pagbalik sa anak sa tao, makita sa tanang mata, pinadayag 1 city. May anak din siya. Pag magtarong ka sa imuhang pagpanulti ha, suko ka siya, magtarong ka sa imong pagpanulti ha, kay basin, ang imong giatubang, mauna ang Dios. Ingko na, mas kuyaw Brad. Kay sa panahon ni Moses, ang gipatago manggagin isa sa Ginoo sa bato, kay walay tao nga makakita sa Dios nga mabuhi pa siya. Perte kanyang sukua. Lagod, mura na gid siya kasuntukon kayo. Ming moto, ming anak tong akong kauban nga. Undangon na niyo Brad, undangan na. Palakuan na siya. Suko kay siya. Di ay, ang iyang gipamatuod nga Dios, si Kibuloy. Mao nang importante kayo atong pagatun-an ang bulang kasulatan. Kay gitagna na ng daan nga daghan kayong mga mini nga mga propeta. So, mamini nga nag-angkon nga sila ang Kristo. Mo nang kung di nato tun-an ang balaang kasulatan, kuyaw kayo kung madalata sa ilahang mga lingla. Mo nang sa to ang pagtuon, sundon ginato ang Isaias 28:13 aron ato yung hingdakpan ang kamatuoran. O hinaot nga doon na mo'y nakutlo nga pagtulunan o sa makausama yung buntag. So, may buntag sa taong tanan sa makausab o happy Sabbath. So, gawin nato. Ang gidiscuss ni Brother Clint is yung saon pagtuon ng Bible. No, kung imuhang by topic imong ganahan, so, dire dito, balik naman, at bante na po. So, inana. So, kung history imong basihon, no, gikan yung Genesis, padulong sa Revelation. So, ang ako ang bahin, pangutanaan ni sa kuha is unsa ang angay natong buhaton sa diha nga magtuon ta sa Bible. No, kamo unsa man atong angay buhaton sa diha magtuon ta sa Bible. So gikinahanglan ba nga ay ta magtuon sa Bible naa sa tay mga degree or kanang dapat 4 years college graduate ka? Hiwi. Okay ra. Or kanang dapat kanang nakahuman ka ani nga sa history or mga degree ba, mapila ka units ang imong nakuha, inana bang pagtuon sa Bible, requirements ba ang imong kuan, grado din sa kalibutan, ayha ka, mahimong qualified nga makaabli sa Bible or makasabot sa Bible. No, gikinahanglan ba nga, or dapat Brad, mo eskwela sa ka o kanana ang pila ka tuig sa kuan, sa kalibutan, ayha ka mo pakli sa Bible, ayha ka mas makasabot sa Bible. No, inana ba ang paagi sa Ginoo nga gihatag sa ato nga ay hata mo basa sa Bible para mas makasabuta kinahanglan usa ta nga naay mga bahande or naay dungog diri sa kalibutan kinahanglan taas usa ka sa kalibutan. So atong masayran karon kun unsa day ang angay nga at natong buhaton para makasabot sa Bible regardless kung unsa atong estado dinhi sa kalibutan or bisan pag mangibutay ra ta or manggunahay ra ta manggardinay pwede kaayo makasabot sa Bible, pwede kaayo nga atong masabtan kung unsang gipasabot sa Bible bisan unsa ta nga kahimtang kung ato ning mabuhat kung ihatag ni sa Ginoo sa ato. So atong basahon sa John 14:26. So palihog ko noon John 14:26. No, kay ang Bible biya kay spiritual book siya about siya sa kaluwasan. So kanang balaan nga libro so kinahanglan po siya og balaan nga paagi. No, kanang dili po siya inana nga sayon sa kaning kuan lang nga kanang kinahanglan yun nga mo effort yun ta pag-eskwela ba nga sa dili balaan nga paagi sa pagbasa nato sa Bible di ta makahimo sa pagsabot ani pinaagi ra sa tong kaugalingong pagpanabot. Basin maghuna-una ta ba nga pareha ra nga linay og math nga
og mulibog na gyud kay nga tanan, subay lang ko sa formula, mapugos gyud ako kuha ang tubag bisag sa ako arang kaugalingong paagi. So sa Bible, no, bisan unsaon nimo buhat, bisan unsaon nimo og tuon sa Bible, kung wala ka, kung dili ka matagaan sa Ginoo sa kaalam, bisan pag unsaon nimo mga sayop na lang gyud imong interpretation, no, kung dili ka ginayran sa Ginoo. So atong basahon sa John 14:26. Apan ang manlalaban ang Espiritu Santo, nga sa akong ngalan igapadala sa Amahan. Siya mao ang magatudlo kaninyo sa tanang butang, ug magapahinumdum kaninyo sa tanan nga akong gikasulti kaninyo. So, sa ani nga verse, magsulti na to nga ang Holy Spirit or ang Holy Ghost mo'y atong gikinahanglan or mo'y atong gikinahanglan pag-ayo para mas makasabot sa Bible. So unsaon man nato pagkuha ang kanang Holy Spirit or unsaon nato siya nga madawat natong Holy Spirit no pinaagi kay ang Ginoo man ang tig-provide sa Holy Spirit, ang tighatag no tigbubo sa balaang espiritu. So pinaagi sa atong mga pag-ampo, diha pa nato madawat ang Holy Spirit. So sa pagtuon sa Bible, gikinahanglan gyud pag-ayo ang pag-ampo nga naman. No ginahanglan nato ang paghangyo sa Ginoo nga Ginoo, tagai mi sa Holy Spirit yung kinahanglan aron mas makasabot mi sa pulong sa Ginoo. Naway nga naman, ang Holy Spirit, mooy say role sa Holy Spirit. No, He shall teach you all things. No, mutudlo sa tanang butang. Nya, anindot sa denhe and bring all things to remembrance. Mo na role sa Holy Spirit, tigtudlo, tigpasabot. Nya, kung unsa ato nangatun-an, unsa ato ang nangabasahan, mulabay ang pila ka panahon, unsa ka taas nga panahon, kung masugatan nato ang sitwasyon nga haom sa verse, matinga na lang tanga, naaman ba hinumdum or naatay sitwasyon, naatay kaatubang ba nga kinahanglan sad og tubag pinaagi sa Bible, matinga lang tanga, nganong nahinumduman man ako to or nganong nahatag man ako tong atubag nga haom sa Bible. So mo na role sa Holy Spirit nga once magtuon ta sa Bible, no, siya ra pod ang mopahinumdum nato kung unsa atong nangatun-an. Nya makuha nato ang Holy Spirit pinaagi sa atong pag-ampo. No, ang Holy Spirit ra mo yung guide sa ato ang pagtuon sa Bible nga atong masabtan. Dili na kinahanglan nga ay unya na akong pakli sa Bible, mo study sa ako kana na ang 4 years unsan ang kurso or theology, historian. O dapat mo eskwela sa akong history para mas matuhog yun ako pag-ayo. Unya na ko ana, kinahanglan sa nako ning buhaton, mo graduate sa ako ani, ayhan ako masabtan ang Bible. So dili na ang paagi sa gitudlo sa Ginoo sa to. Bisan pag wa kay grado, bisan pag di wa ka graduate, basta naalang kay pag-ampo og papangayo sa Holy Spirit niya. Once matagaan ka sa Ginoo sa Holy Spirit, bisan pag manggunahay ra ka, bisan pag unsa imong trabaho dinhi sa kalibutan, pwede kayo ka makasabot sa Bible. No walay pili ang Ginoo, dili favoritism ba nga og kanana ang bahin sa pagpanabot or kaalam sa Bible or adto lang sa mga dato or adto lang sa mga kanaog mga kwartaan or nakahuman og pila ka kurso then pila ka units nga ilahang na mga subjects na kuha. Do dili yan ana. Once nga naalang kay pag-ampo, na kay paghangyo sa Ginoo nya, later on masabtan nato kung unsa pa gyud ang gikinahanglan nga kung naa ka ana nga butang, pwede kapasabton sa Ginoo kung unsa dayang kabubuton niya, pwede kanyang patumanon sa kung unsa dayang gustong ipabuhat sa imuha. So nya kay kung atong buhaton is dili po ta moampo or magtuon ta sa Bible, regardless dili ta maminaw sa Holy Spirit baka nang sa ato alang kinaugalingon nga pagpanabot. So imposible kayo nga makuha nimo ang pinakapuntong, mamatinganan ka nganong naghisgot man ning revelation ug baki na namoy dragon na poy sungay. Nya pag-abot dinhi kanang naigubat, matinganan ka di gyud ka kasabot nya nganong naingon man nga gawa kamo mga matay gawas kanang kung hinulsor kanay mga certain phrases ba or mga certain words sa Bible nga kung dili gyud guided sa Holy Spirit maglisod kag sabot kanang lahi na imong interpretation mahatag ba na inana ang mahitabo kung walay Holy Spirit nga magiya sa ato kung walay pag-ampo. So gikinahanglan gyud ang pag-ampo ang pagtuon sa Bible kay ang Bible is langitnon man siya nga libro. So kinahanglan siya og langitnon nga kaalam niya. Madawat nato ang langitnon nga kaalam pinaagi sa pag-ampo ug pagpangayo sa Holy Spirit. So nang giingon pa din sa sa 1 Corinto 2:14. So palihog kog basa nun. No, kining subo kay sa atong kalibutan karon kay usahay tungod sa garbo ba sa tawo, tungod sa kanang ilahang pagpaningkamot nga mahimong inila sa kalibutan kanang
grabe kay na paghunaon sa ilang kaugalingon niya. Many professionals failed to understand the Bible. Ang mga nahitabo na kadaghanan sa mga tao tungod sa ilahang na-attain sa kalibutan, wala na din sila kasabot sa Bible. No, many individuals daghan kayo tag sa katawo nga nag-angkon nga valedictorian man ko or kanang unsa na pinakataas college mga summa cum laude man ko or unsa na nga laude kung sila pa laude lagi daw. Nabisan pag tungod sa mga laude nga imong nakuha nya kung wala gyud kay guidance sa Holy Spirit nakawang ra ginantayan tanan di gyud na magpulos di gyud ka kasabot og dili ka pasabton sa Ginoo. So mo na nga nahitabo mga professionals daghan bitatag maobserba nga mga professionals dali kay nila sabton ang mga butang sa kalibutan mga libro mga formula or mga kini nga verb is dire ni siya mo nga kuan sa adverb mga inana mga butang dali kay nila makuha pero pag abot sa Bible naka-experience bitaw ko pag kanang pakigtuba pakig barog na ko sa una sa eskwelahan baka muundang ako. Ang tingada ako maestra sa ate naman to gistoryahan nga naabot ad ako glanggam. Amo sa to manghod naglanggam-langgam naman to. Kaya ako mangipasabot ato dili lang ko mo padayon ba kay kanang ganahan ako mag-worker, ministry worker day. Wala ko nabalaka kay ako ara ang Ginoo nagsaad nga mo provide siya ba sa mga panginahanglan sama sa langgam. Nya professional to ha, maestra ba tong katubang nya wala siya kasabot sa akong verse nga gihatag. Di ana sa akong igsuon nga. Ang samtong manghod diyon nami naglanggam-langgam naman to naglanggam-langgam sa naglanggam-langgam nya wala na nila nakuha ba ang punto nga ang Bible nagsulti nga once mosunod ka sa pulo sa kabubuton sa Ginoo providean kanya sama sa pag-provide sa mga langgam nga ang langgam gali walay grabeng pagtrabaho ba o walay kanang nagkinabuhi lang sila sa matag adlaw nga ang Ginoo ray bahala mo magpakaon sila maunta ta ang punto ang ipasabot pero wala nila nasabtan naglanggam-langgam na daw ko no so inana ang mahitabo na bisan pag unsa ka professional diri sa kalibutan once dili ka gayran sa Ginoo sa kun unsa yang buot ipasabot dili gyud mahimog yung nagiingon din basaha sa palihog tanon sa 1 Corinthians 2:14 ang tawo nga kalibutanon dili magadawat sa mga igatudlo sa espiritu sa Dios kay alang kaniya kini mga binuang ug siya dili arang makasabot niini tungod kay kini ugod kinahanglan mang paggatug karon sa espirituhanon nga pagi. Ang mga taong kalibutanon dili arang makasabot nga naman tugkaronon kaayo kinahanglan siya og heavenly discernment kinahanglan siya guidance sa Holy Spirit in order nga ang pinaka kini nga punto dili ra na mo ipasabot na panay mas lalong pa yun nga ipasabot ang Ginoo in order nga makalo to nimo ang gusto ipasabot sa Ginoo didto. So kinahanglan naagid ang pagampo, naagid ang Holy Spirit. Kung taong kalibutanon, binuang ra, ano nga nang din giyon sa to, binuang ra kini alang sa to. Kay alang kanya binuang ra mga ugod kini, mo na nahitabo. Naglanggam-langgam na daw ko no. Ang samtang manggod, naglanggam-langgam naman to. Wala binuang murag pagsabot nila sa akwa, murag nakatok no. Bahin na sa successful ras kinabuhi pinagi sa pag-eskwela naabot naman kaglanggam-langgam hinoon murag ana ang masabtan pero ang akong buti pasabot nila nakasabot ko sa ilahang punto nya nakasabot ko nga dili ra kanang kawang ra ba nya sila wa sila kasabot sa akong punto nga there's no need to worry about the future dili wala na kinahanglan ang imong angay kabalakan is ang pagtuon ra ang pagsunod sa kabubuton sa Ginoo nya wala nila na nakuha, wala nila na nasabtan. Nga naman, kay kana nga kaalam nga gihatag sa Ginoo pinaagi sa iyang balaang kasulatan, sa guidance, pinaagi sa guidance sa Holy Spirit, di gyud na nila makuha kay binuang ra na pinaagi sa ilahang pagsabot. Now, ang mga natural nga mga tawo, without the dictation of the Holy Spirit, without the kanang wala ang guidance sa Holy Spirit ba, dili gyud arang makasabot ang usa ka tawo. So mo nang gikinahanglan, mo na bitaw nang gikinahanglan kayo nga sa pagtuon nato sa Bible, it is very necessary gikinahanglan gyud pag-ayo ang pagpaubos sa kaugalingon. No gikinahanglan kayo nga ang garbo, ang pagpataas kaugalingon atong walaon sa atong kinabuhi kung ganahan ta nga mas makasabot sa pagyud sa pulong sa Ginoo. Kay nga naman unsa toy verse din he. Nawa nako ang verse katong sa Psalms 25 verse 9 palihog tanon. Kung taas na kayo mabitaw na nahitabo sa mga professionals no dili pud noon tanan pero majority sa mga professionals taas na mga ilahang pagtan-aw sa lang kaugalingon yung ano magpatudlo man kunimo manggunahay ra man ka manglampasay ra man ka sa basakan nya ako pila ko katuig nag-eskwela nya
imo ra kung tudluan, pila ang sa grado na human mo, grade 3. Minana no? Pero grade 3 nagampo na nabubuan sa Holy Spirit, nakasabot sa pulong sa Ginoo. Ikaw, professionals, nag-angkon nga professionals. O pila ka tuig nag-eskwela pero wala ang Holy Spirit, garbo pag winaa. Paghatag sa Bible sa man abot na baki-baki, nabot na sungay-sungay, nabot na ang revelation, unsa na di good masabtan. Palihog tug basa naon sa Psalms 25 verse 9, unsa ang ikinahanglan para mas makasabot pagyud ta? Una na nang pag-ampo din kini. Sa mga maaghop, siya magatultol ngadto sa dalan sa hustisya, ug ang maaghop pagatudloan niya sa iyang dalan. Maaghop, meekness, or mapainubsanon, pagpaubos ka og galingon. Kung naana nato, wala tay grado or kanang ubos ta sa pananaw sa mga tao diri sa kalibutan, nya naalang nato ang pagkamaaghop, pagpaubos ka og galingon sa isaad sa Ginoo. The meek will he guide in judgment. Nya ang kanindot pagyud kung maaghop ta, mapainubsanon ta sa tatong kaugalingon, diha nato mas madawat ang saad sa Ginoo, diha nato mas masabtan ang pulong sa Ginoo. Kay nga naman, ang gisulti sa Ginoo, he will teach his way. Kung mapainubsanon ka nga pagkatawo, naa ang pagpaubos, tudluan ka sa Ginoo or kini mo nimo ang iyong buhaton or kini dili ni likayan ni nimo or titit na. So kini yung mabutanga kinahanglan nga dili ni nimo buhaton, no? In order nga mas masabtan pagyud nato ang pulong sa Ginoo, naa ang pag-ampo ug naa ang pagpaubos sa kaugalingon. Kay dili man gisulti ganin sa atong kaigsuonan nga dili nasad ka matudluan ug wala ang pagpaubos sa kaugalingon. Kung magpataas ka sa imong kaugalingon, maghuna-huna man ka nga, ay okay nako, kasabot nako tanan, nana nako tanan. Di na ko maminaw. So lisod kaayo nga punon ang usa ka baso nga puno na daan. So kinahanglan hawaasan sa ato nimo ang imuhang sudlanan sa mga butang nga mga dili maayo, ay ka masudlan sa pulong sa Ginoo. Kinahanglan gid ang pagpaubos sa kaugalingon. No, ay nato masabtan ang kanang pulong sa Ginoo. So ug mao lang ta akong i-share no, daghang salamat ug happy Sabat sa ato ang tanan. Okay, sa makausab, happy Sabat sa tanan og may buntag. So sa padayon atong hisgutan tong introduction na mention ni Miadi ganiha nga kinahanglan pa ba ta mo attend og eskwelahan aron makatuna nato ang Bible, aron makasabot ta unsa gisuwat aning Biblia. So kinahanglan pa banta mo atong eskwelahan no aron makasabot sa mga pulong sa Dios. No. So pangutana kamo, asa man mo nakakat-on sa pulong sa Dios? Sa eskwelahan ba? Dili, no. So dili kuli kayo sa eskwelahan nga kanang gitudlo ang bahin sa pulong sa Ginoo. Gani kung naaman gani kanang dili gyud maoy tutukan bitaw nga maoy tun-an, labi na karon nga gibawal na gyud na siya. Sa gingon ni Ma'am Vicky sa una maka-share pa siya sa iyang mga estudyante pero karon kuha na lang gid kayo kanang binantayan na kay baka gibawalan na sila sa pagtudlo. Kay kuha na gid daw respeto sa uban nga mga religion. So ilan ang giwala sa eskwelahan. No, imposible kayo nga makatuna nato ni dadto sa eskwelahan no, ang pulong sa Ginoo. Pero napoy uban mo enroll sila og kanang Bible school, college. Dadto tudloan sila, mag-enroll sila didto, mag-study sila sa Bible. No, murag 4 years man ngali ang kuan, pinakadugay. Gawas atong mga magpare, mga 10 years gito sila, mga magpastor. Lahi pud tong kanang mag-study lang sila sa Bible. Tudloan sila didto, counseling, ministry, kanang leadership. Nya tudloan sila dito unsaon pagsabot sa mga prophecy, sa mga parable. No, nya kinahanglan pa ba na nato adtoan sa eskwelahan tudloan sila dito unsaon pag-interpret. No, so para atong gingon ni Benji mga baki, mga unsa pa na diya mga prophecy. No, kay nalibog man sila. Mo na mga to sila eskwelahan. Pero dili siya libre na ay bayad. No, aw na nag-search gani ko ato pila ang bayad na di ko sure ato dapit pero $46,000. No, mahal kayo sa pagtuon sa puno sa Ginoo, pero mahalag bayad no sa ilaha. Pero sa toa no, sa Matthew 10:8 nadawat nato ato ning nabatunan nga libre, ato ning ihatag sa uban nga libre.
So dili na ta kinahanglan nga moadto pag-eskwelahan no aron makakaton sa pulong sa Ginoo. No kay wala man sad isulti na ganiha, wala man sad nila gitudlo dadto. No so kinsa di ay motudlo nato aron mahibaloan at makahibalo ta sa mga balaod sa Ginoo. No kinsay motudlo nato aron masabtan nato ang Biblia. No makabalo ta sa mga dalan aron makabaton tag kinabuhing dayon. No sa na-mention last Sabat, nagtuon ta aning Biblia kay nasayod tang akini mohatag nato kinabuhing dayon. So basahon nato Psalms 32 verse 8. Kun ko kanimo og igatudlo ko kanimo ang dalan nga imong pagalaktan sa ibabaw, nimo igatuto ko ang akong mga mata sa pagtambag kanimo. O mao ni iyang gisulti. So ang Ginoo day mismo no mao ang magtudlo nato sa dalan nga atong pagalaktan. Siya mao ang mugiya no nato kung unsay angay natong pagabaton ug unsan dili. Nya pinaagi ra pod ani nga libro. Yan ang tudloan sa pagsabot ani nga libro, pero pinaagi ra pod ani nga libro ang iyang pagtudlo nato. No kung ato ning basahon ug ato ning kanang tun-an og sabton, no maura nimo tudlo nato kay sa pagtuon sa Biblia, no kinahanglan gid ni siya kaalam. Kinahanglan siya kinahanglan tagiya aron makasabot aning mga pulungan. No dili ni basta-basta nga basa lang kang ibasa. No kinahanglan gid kanang dili nato ni masabtan kung ato lang ning sa kinaugalingon nato nga pagsabot mo nang nanginhanglan tagtabang. Unya dugang nga verse no kinsa ang mutabang nato, Juan 16:13. Inigabot sa espiritu sa kamatuoran, kini siya mao ang magatultol kaninyo ngadto sa tibuok nga kamatuoran. Kay siya dili magasulti sa iyang kaugalingong pagbulutan, hinunoa ang iyang madungog mao ang iyang igasulti ug ang mga bota nga umalabot iyang igatug-an kaninyo. So mao ni ang espiritu sa kamatuoran. So unsang kamatuoran? Ang kamatuoran mao ang pulong sa Ginoo no kining Biblia. Mao ni ang magtultol kanato ngadto sa tibuok nga kamatuoran. Sa atong pagtun-an ni no daghan pa kay siyang ipadayag nato uban sa tabang sa espiritu no mao'y magtabang nato. Mao'y motudlo nga masabtan nato ni siya no kini nga libro nga mao ang Biblia. No mga nasulat diri aron makabaton tag kaluwasan. So mao ang Ginoo mismo so dili na ta kinahanglan pa maadtog eskwelahan mag-study ta didto. Kay ang Ginoo kaning kung tun-an nato ning kuan pulong sa Dios no mao na manggid ni siya. Mao ni motudlo nato di ba katong sa gibasa katong sa 2 Timoteo nga mao'y magpanton unsa to magtulid no aron mahimo tang masinangkapan o magmatuto. So mao ni siya ang atong gikinahanglan o di na ta kinahanglan paglaing libro no sila kay kung sa eskwelahan magtuon sila sa Bible pero naapod sila laing libro nga basihan no ilahang ipang kuan no hay ipang tandi-tandi. Pero kita mao ra gid ni ang Biblia ra gyud mga atong kinahanglan aron makabaton tag kinabahindayon aron masabtan nato kung unsa ang kamatuoran. Last 2 verse nga kung basahon, Psalms 25:8. Maayo ug motulid si Hiyuba busa pahamang noon niya sa dalan nga ang mga makasasala. Dayon Psalms 73 verse 4. Ikaw magamando kanako uban sa imong pagtambag ug sa ulahi pagadawaton mo ako sa himaya. No sa sinugdan pa lang ang Ginoo na nagtudlo nato no sa atong mga dalan unsa atong angay pagalakwan. Sa gihapon sa padayon siya ang mugiya nato mutambag nato. Nang siya ra gyud ang atong gikinahanglan no aron sa pagtuon sa pulong sa Ginoo siya ang giya sa belang espiritu. No need na ta mo adto pag magpatudlo tag mga professionals no aron makasabot ani kay bisan gani ang Ginoo kanang bisan ang kanang mga mugbo kayo nga kanang grado nining kalibutan no iyahang gihatagan ani no dili man maka-afford mo eskwela, dili maka-afford mo adto katong Bible School College. Pero kanang magbaton lang ta ani mangayo tagiya sa Ginoo sa masagingon ni June Biganiha. Mangayo ta sa balang espiritu no pinaagi sa pagampo no aron magiyahan ta ni sumaora natong kinahanglan.
Ya libre pag yun, dili na ta kinahanglan matug eskwelahan, mo gasto pa tag 1,000 no aron makaton ani. So mao ang atong gikinahanglan ra gyud ani, ang kakugi ug ang panghatag og higayon sa pagtuon ani nga Biblia. So mao to ko i-share. Oh, mao to. Sinagoga giswayan puto niya dito, reach out tong mga maalamon dito, daghan kitong maalamon dito sa sinagoga nya na po dito mga bisan asa lang siya ito siya mga in short no, bisan ang iyang pagpanudlo is naglakaw-lakaw siya, nagsuroy-suroy, wala siya nag-set up og eskwelahan, hala pang enroll mo diri tanan ari mo. No, wala. Gisimple niya. Dito siya naglingkod sa Book of Nature. Sa gawas. No, sa gawas sa kapatagan, sa kabunturan, sa kay siya baruto, sa taliwala sa katubigan. Muna example nga makuha nato nga asa rita makakaton sa kamatuoran. Dili sa mga degree. Saan to pagkasabot sa kabubuton sa Ginoo? Dili sa mga degree, sa mga unsa na dihang mga awards, mga certificates, mga best in kuan, best in ana. Kani kay cum laude ni makasabot yun sa Bible. Oh. Paghisgot og langgam wa kasabot. Paghisgot og baki, unsa man ang baki? Paghisgot og mananap nga mapintas. Katong example ni Sister Bibi ganina nga nay mga eskwelahan pwede mag-enroll. Pwede kayo naa dito kasi klase tudloan kanlang mga unsa. Pag-study nila about sa Revelation, ang naay mananap nga ning gimaw dito sa dagat, sa Revelation 13, nag-drawing din sila dito, o mananap nga ning gimaw sa dagat. Ilan interpretation sa kulahiyang mga adlaw, naay mananap nga pitoy ulo, napuloy sungay, napulo ang kuruna, mubarog. Asa po ka mubarog dapit? O daplin sa dagat, makalilisang, literal naman nila. No, so, nakabayad pa sila tuition fee, dayon na ilad pa jud sila. So in short, gibayaran nila ang ilang ilad nga nadawat. Pero honest sila mo ilang nadawat nga pagsabot no, ang Ginoo mutawag na nila, ang katawhan sa Ginoo tawgon na sila, uy ayaw diha. Dili na mao mo nang uban daghan nakaagi didto. Then pagkataod-taod unahan silang kinabuhi, nakasabot ra sila nga ay muna ito mo itong nasabtan. So, yung dawat sila sa truth, sa simple nga pamaagi. No, dayon, sa to pa, nagasto imong panahon, pila ka tuig ka dito. Nagasto imong panahon, nagasto imong kwarta, dahil ang ending, giiladra. No, so, sayang kayo. So, karon nakita nga nakadungog, ani nga mensahe, malibre ta sa pagbayad sa tuition fee, magpa-enroll na dito, then makalingkawas pag ita sa mga ilad. Kay magpatudlo naman ta diretso sa spirit. No? Magpatudlo na ta diretso sa nag-inspire sa mga nagsulat sa Bible. Dili na ta mo adto dito sa mga tao nga unsa nga institusyon nag-inspire nila kay mahulog niya ta sa ilad. Tinuod Sister Cherian. Business tinuod. Kahibalo ba mo nga si Lucifer sa una, di naman nato siya tawag Lucifer, no? Ganahan ra ba kay siya nangalana kay mo man iyang original nga kahimtang sa langit. Si Satanas abunda kayang pagka-negosyante. Nakatanan na ipang negosyo na niya. Mag-study Bible ginegosyo. Dili man ta na negosyohon no, libre ra man na. Tawang Bible paliton, okay, fine, paliton. Offered ra man pod. Tanan na iyan ang ginegosyo. Wala na siguro'y lihok ko na to dis kalibutan nga wala niya gisakyan diha sa pangnegosyo. So pag-promote sa Bible, sakyan na yon. Then nakakaon pa dito di maayo, nakakaon pagbakak. So ang pinaka-safe is study ka diha lang bisan sa inyong balay. Mato ka sa garden, pwede ka dito mag-study, minaw kag Bible. Maminaw ka ba na break time nimo, palandong ka, basa ka. Bisan asa mo nang benefits nga gihatag sa Ginoo. Kay espiritu man siya. So bisan asa ra kaniya, bisan asa ra nimo siya masapnan. Dili lang siya may nga dapat mosulod gani nga building ana. Inana ra ka sa yon. Ana ra gid ka sa yon. Why problema di ka wa ka degree ana. Di bali nang may degree silang Pedro sa may degree ato.
Mananagat naman to sila, no? Manguan ka na may ngisda di ay. Okay, so makausab no, may buntag sa tanan o sa to ang mga live viewers o sa to mga kaigsuonan sa Cebu o sa US. Happy Sabbath kanaton tanan. So sa to mga last speaker, ansa na tayo lang kan? Ito topic niya. Abuatan ng mga pag-eskwela, bahay na ng unsaon pagtuon sa Bible, dapat ang uban yan eskwelahan, naghagod din sila gasto para lang makabalo sa Biblia. Di ba daw kayong binuang ba nga ilang ginabuhat bitaw? Magbayad lang ka para imong masabtan ang Bible, no? Mo eskwela lang kag theology para imong masabtan ang pulong sa Dios. Pero as a Christian, dili nga na ang pamaagi. No, bisan sa panahon ni Jesus katong gingon ni Sister Ade nga nara siya sa bukid-bukid, sa Book of Nature siya nagatudlo o wala sa mga dagko kay mga eskwelahan. So karon akong bahin is sa dihang magkuan na ta ba musunod na ta sa pulong sa Dios or musunod na ta sa pag-alagad sa Ginoo. Nay pangutana no nagingon diri. What if kung ato ang mga friends higala or atong pamilya kadang lutuson ta persecute ta sa ato ang kinabuhi nga sa dihang mag-alagad ta sa Ginoo o musunod ta sa Ginoo. Unsa may giingon sa Bible at ang Bible atong patubagon kung unsay giingon sa dihang pagalutuson ta sa tuang mga higala or bisan sa tuang pamilya, no? Giingon diri sa Mateo, atong basahon ang Mateo kapitulo 5, bersikulo 11 hangtod sa 12. Gingon na rin. Bulahan kamo sa diha nga tamasan kamo sa mga tawo o pagalutuson kamo o pagabutang-butangan kamo sa tanang matang sa kadautan batok kaninyo tungod kanako. Sa 12, kinahanglan managmaya o managkalipay kamo kay dako ang iyong balus dito sa langit, kay sa ingon man ini, gilutos sa mga tawo ang mga propita nga nang hiuna kaninyo. So sa giingon sa pulong sa Dios o sa Bible, nga sa diyang kita pagalutuson, sa diyang kita panamas-tamasan, no? Tungod lang kay minsunod ta sa Ginoo or tungod lang kay mingalagad ta sa Ginoo. Sa giingon diri mahimutang bulahan. Mahimutang mabulahan sa diyang kita paggalutuson. No, time will come no sa katapusan sa panahon masinati dyan nato nga bisan sa atong pinakasuod nga higala or bisan sa ato ang pamilya. Munay nato kanang lutos, munay nato persecute aron nga katang panahon na jud sa ating lutos. No, bisan ang pinakasuod nato munay mo kanjo nato brag mo betray bitaw. So ingana no kuyaw kayo or ko atong pumalandongon sakit. Di ba sakit kayo nga mismo atong higala pinakasuod, friends kayo, no o bisan pa naa sa pamilya pero muuy mo kuanday nato day sa katapusan sa kapanahunan. Pero unsay giingon diri sa pulong sa Dios, mahimutang mabulahan. No, usahay moabot ang panahon nga during Sandilo, moabot ang panahon nga tungod ninyo daghang kay mga kalamidad ang nagsunod-sunod mga kadautan tungod ninyo kay di mo mutuman sa gibalaod nga mawang Sandilo. No, pabutang-butangan ta, pasanginlan, panamas-tamasan, nga na ba? Pero sa dihang ato ka ng dawaton, then ato ang baliwalaon, mahimutang mabulahan diha sa Ginoo. Pero ang sa giingon diri, ato sa 11 ta, huwag pagabutang-butangan kamo sa tanang matang sa kadautan. Imagine, sa tanang matang sa kadautan, atong ipasay, ilang ipasangil, din nato. Labi na nga kita maglakaw dito ba dira sa prinsipyo sa Dios, maglakaw ta diya sa kung unsay gingon sa Bible, then sa atong paglakaw, moabot ang panahon nga kita
kanang pagabutang-butangan sa tanang kadautan. Diba? Kung kayo unahon-naon, imbis alagad ka sa Ginoo, imbis nagsubay ka sa prinsipyo sa Ginoo, pero gibutang-butangan hinuon ta sa tanang matang sa kadautan. Kini nga panahon dapat ato ning kuan bitaw kanang pangandaman ba? Kay basin biyag abot ani nga panahon butang-butangan ka sa tanang matang sa kadautan, pero wa ka na andam bitaw. Masuko na noon ka ato nagbutang-butang nimo. Musuko na noon ka, no? Manang karon palandaan atong pangandaman nga time will come. Butang-butangan ta sa tanang matang sa kadautan. So, pero sa gingon sa 12, naigingon diri. Kinahanglan managmaya og managkalipay kamo. Kay dako ang inyong balos dito sa langit. Kay sa ingon man ini gilutos sa mga tawo ang mga propeta nga nanaghiuna kaninyo. So ato gyapon diay nga hunahon-naon nga kanang butang-butangan ta, panamas-tamasan ta, ato lang diay nang ikalipay bitaw sa tong kinabuhi. Bisan usay at makabati ta kuan bitaw lang sakit sa to ang kaugalingon kay siyempre dili bina lalim ng butang-butangan ka. Imbis wala nimo wa ka nagbuhat o kanang daotang butang pero gibutang-butangan ka sakit ka na di ba? Pero unsay giingon diri kinahanglan managmaya og managkalipay kamo. Kay nganuman dako ang inyong balos dito sa langit. So mo jud tong naon is ang saad si Ginoo nga sa atong pagkinabuhi nga Kristohanon, butang-butangan ta sa atong kinabuhi, no? Lutuson ta pero ang balos dahil nga giandam si Ginoo, dako kayo. Nga muna iyang i-reward unya sa panahon nga siya mo padayag. So, muna no ang kinabuhi sa Kristiyan o nga sa panahon unya nga maabot ang dako kayong pagsulay sa atong kinabuhi sa pagbarog nato nga Kristohanon, sulayon dito ba? No? Ato pamilya, ato ang mga higala friends, no? Bisan kana sila mo lutuson ta or sila mismo mo persecute nato. Munang kita iato na ni andam atong kaugalingon kung unsaon nga makabarog ta, time will come nga moabot ang mga butanga. Bisan sa amoa, no, sa akong experience or sa akong with my brother, no, sa experience namo, sa pag-convert namo diri, dili jud lalim nga ayahay kay me. Among pamilya dili rang kanang okay ra nila pagka-permiro or pagkahibalo nga na kano ba na Adventist or na Sabbath keeper. No, sa pagkabalo nila nga nabautismuhan na jud, no, lahi na jud, di na Katoliko. No, nasa Badista na jud. Grabe kay mga sakit nga mga istorya nga amo sa nga nadunggan gikan pa jud sa pamilya. Di lalim no, ginikanan then sulti ang tag sakit bitaw. Di lalim. So munang kuan nga pasalamat ako sa Ginoo. Nabra nag-testimony. No, pasalamat ako sa Ginoo nga nakakuan bitaw nakabarog mi atong mga sakit nga mga sulti ba. Bisan gikan jud sa pamilya tungod lang kay misunod ta sa prinsipyo sa Dios. Dako akong pasalamat nga nakahimo mi sa pagbarog. No, munay gamay pa kay nga pagsulay nga gitugot si Ginoo kung mobarog ba ka o mopadayon ba ka. Gamay ra kay time will come. I-persecute na ta. Di ba? Muna atong dakong pangandaman sa matag usa ka nato. Labi na nga ubarog jud ta diha kung unsay gingon sa pulong sa Ginoo. Then last verse makita sa Salmo 27 versikulo 10. Gis. Gingon diri kanapitang sa dihang mualagad na kasi Ginoo, no? Para namo sa darami sa mga igsoon. Kanang panahon nga mualagad na jud ka sa Ginoo ba, mo serve na jud ka ni Lord. Dayon isa likway na ka sa pamilya, no? Di nakatagdon sa imong mga higala, suod nga higala or sa imong pamilya, di kanang tagdon bitaw tungod kay mingbulag or minglahi na ka, minghawa na ka sa imong pagkakatoliko. No? Pait kayo, nga biyaan ka o di ka kanang pansinon. Bisan sa imong friends lang, no? Nga dili na ka makabanding-banding nila,
mga uban-uban nila mga kalingawan sa kalibutan, di na kanila pansinon kay lahi na ka. No, dapat ba nato ng kabalakan? Kanang asa ka ta padulong kung biyaan ta sa tong pamilya tungod lang kay misunod ta sa prinsipyo sa Dios atong patubagon ang Bible kung sige ingon niya dire. Sa Salmo kapitulo 27 bersikulo 10. Gingon na re. Kung ako pagabiyaan sa akong amahan o sa akong inahan, unya si Jehovah ang magadawat karako. So naigingon ang Dios. Nga sa diyang kita di ay, biyaan, talikdan ta, sa atong pamilya o sa atong ginikanan o ginahan, di nato dapat kabalakan. Kaya nga naman, ang gingon sa Dios, ang gingon dire ni Salmista David, unya si Jehovah ang magadawat kanako. So naay, mo kamitan nato mutabang ba nga mao ang Dios. Ang Dios andam siya nga mudawat, andam siya nga mutabang sa diyang kita maningkamot ta sa pagsunod sa Dios. Diyan ang atuang mga tawo nga pagalutuson ta, pagabiyaan ta, dili ta kanang tagdon bitaw. Di na to kabalakan kay nga naman ang Dios na saad nga siya mudawat, siya mutabang sa atuang kinabuhi o sa atong kaugalingon. So muna kinabuhi sa usa ka Christian nga dili nato kagulan labi ng mga kaiso nato sa una nga gikuan sila sa ilang kamitaw amahan, gisalikway sila suko kay ilang amahan kay nganuman ning nisulod og pagkasabadista nga na ba suko kayo, pero di na dapat kabalakan kay nganuman ang Dios mas gamhanan man o mas maayo man ang Dios kaysa tao, di ba? So, diha ta makupot sa Dios, diha ta mosalig sa Dios, no? Sa atong mga kanang magian sa atong kinabuhi, tungod lang sa pag-alagad sa Ginoo, di jud nato nakabalakan. Ang atong buhaton is ampo diyon may tabang sa Ginoo. So man ano, mobura ka akong ka-share o makausab, buntag happy Sabat kanatong tanan. Okay. So, tama ni mute. Okay, mute. So, ang mag-add lang ko gamay sa gi-share ni Brother Ariel kaning mga paglotos nagisulat na po di sa Bible. Nagiwarningan na sa tangdaan nga kung musunod gani ka sa Bible mo ni mahitabo nimo. Palihog itagbasa sa Bisaya, Luke 12:51, 52, 53. Moabot na gani ko si mong kinabuhi. No, diri ning kalibutan na mao ni ang atong mahidangatan. O palihog ta sa Bisaya. Wala ta sa adi sa Ginoo nga musunod ka nako. Wala na kay problema bisan isa. O kuana ka happiness na ka 100% every moment. O kanang happiness 100% every moment dito na nas bagong langit bagong yuta, no? Ready na ba Bisaya? Check. Lucas kapitulo 12 bersikulo 51. Nagdahom ba kamo nga mianhi ako aron sa paghatag ug pagdinaitay dinhi sa yuta? Sultihan ko kamo, dili pagdinaitay kundili pagbahin-bahin. Kay sukad karon sa usa ka balay adunay 5 nga mahabilin, 3 batok sa 2 ug 2 batok sa 3. Mabahin sila, ang amahan batok sa anak nga lalaki ug ang anak nga lalaki batok sa amahan. Ang inahan batok sa anak nga babayi ug ang anak nga babayi batok sa iyang inahan. Ang ugangang babayi batok sa iyang binalayi ug ang binalayi batok sa iyang ugangang babayi. Oh, kaning nga verse actually this speaks volume to me. Dako kini siya og kanang katumanan sa among kinabuhi, no? Kay sa pagsulti ni sa Ginoo ani basa-basa kabasa naman ta ani, no? Sige balik-balik pero lahi gitong ma-experience gid nimo ba. So normal gina sa diha sa isa ka pamilya na dyan ang panagbahin. Di kita mag-expect nga 100% of the time, tibuok panahon, nga antanan dasi sa kapamilya, mudawat. No, kaning giingon diri nga, 5 diha, 3, batok sa 2, ang 2 batok sa 3.
Sa literal, actually sa literal, dili lang ako no, daghan naka-experience ani sa gi-share ni Brad Nunoy, Ariel. Daghan kayong mga kasinatian ba? Na-prove nato nga kumusunod ta sa unsa ang gisulti sa Bible. Dili ta pasagdan sa Ginoo. Nagsaad man siya nga og salikoy kasi imuhang amahan og ginikanan og kinsa, igsuon parinti gagaw. Naman tay amahan sa langit nga mo dawat nato. So sa mga personal na mga experience, tinuod jud na dili nato ika limod nga mo abot jud ang panahon nga naa jud magbingkilay. Ug sa among experience, na experience yun na namo no nga tulo batok duha, tulo ka igsuon nagka usag pagsabot niya ang duha to ay to spikas. Pero normal na sa may gingon sa Ginoo. Mag-divide gid na kay ang pulong mutusulok man to. Nya ang katong di gusto magpadugsak kay adto gid sila sa smooth preaching or katong gituhan nila nga tinuod, sa una tinuod mao na gid to ana. Adto gid to sila. So katong magkasinabdanay mao pud toy magkauban. So dili ta mabalaka kung diha sa pamilya na ay di magkasinabdanay ngano man. Normal na sakit lang noon no, sakit niya. Dakong pagsulay pero wala ta kabalo sa unahan kung unsa ang plano sa Ginoo nga iyan ang gialaw aron matest ang matag usa kung kinsa mong sundon. Ala dili ko mukuha na ni kay akong mama di mo tuo. Ako ning pakaulawan akong mama be basin na lang mo sunod ni nako. Akong papa ako niya yung pakaulawan dara sa publiko post ko ni social media. Basin dag mo sunod din ako. Uy. Abi ninyo kung Kristohanon ta kita nakabalo sa pagtuo. Dili na may method ni Jesus nga makasunod ka sa truth kay imo na dihang gi bash nagmay imong mama diha imong gi personal ba. O kung doktrina lang. Dili na siya may pamaagi sa Ginoo kung kita na sa insakto. Dili ta mag-ingon ana, no? Kung giing ana ta, ay of course kay nakabalo man ta nga naman ang kaaway mo influence sa mga tao nga mo persecute nato. Kaulawan ta, mahatang tag mga storya or ano na ang atong storya kay pangkuhaan o mag-email ta nila pang-edit atong email or mag-text ka pangputlon. Normal na yan. So kung kamo nga bago pa naminaw sa Bible study nya maghinahinay na magsunod, lakaw naghinahinay, ayaw pag-expect nga ang inyong mga kapamilya mapariho niyong pagsabot. So ang damo na totong kagalingon nga matuman jud nga si Jesus wa siya nagdalag kalinaw kundi espada gini, gubat na ni, di ba? Espada pulong sa Ginoo. So ang uban sad mao na siya no sa atong mga experience nga maka-prove gid ta nga kung na maganit division adto lang kita sa mabasa. Katong dili mo uyon nimo kay adto pud sila sa ilang nabasa bisan dili na mao ang ilang nasabtan. Pasagdihi na lang to, no? Iampo na lang nato sila nga basin sa ubaabot nga panahon unta makakita sila no. Kay di mo puta magampo nga mga laglag na nato mga kapamilya, di ba? So bahalag wala kay connection nila kay magsige na moglalis or unsa ni mga pagtulunan. Iampo na lang nato. Nya ipakita nato nga mosunod ra gid tas Ginoo. Bahala na mga earthly dihang mga connection, mga mama nako or papa nako igsuon. Di na ta mabalaka na. Ang kabalaka nato nga wa ta nakasunod sa gisulti sa Ginoo. Nayuban sad nga kanang katong ganiha nga ingon nga binuang. Ang gisulti sa Bible di masabtan murag binuang ra. Murag di dayon nila makuha bisan unsa ka kataas nga degree nga na. Sa panahon ni Jesus nahitabo po na siya no nga nagstorya siya ba sa batanon nga dato. Yang uban nga magbasa ani o padung ni siya sa question nga unsa man ako di mo kasabot sa Bible diretso dayon. Example ay topic nga gisgutan. Di kay ko kakuha diretso. So unsa may grasya sa Ginoo sa kuha na di pa man kay ko kasabot. So nay ubang mata mayog ay na mo usik sa panahon kay ang Bible lisod sabton. Nya binuang no kanay moingon nga joke ra na samantaw na ay nga na isa ka story dire sa panahon ni Jesus no dire pa siya sa kalibutan. Sa Matthew 19:21 na siya giingnan nga batan-on nga dato kay siya ba.
Nya nangutana man ni siya ni Jesus palihog ita diretso na to ni Bisaya. 19:21 Mateo. Mateo Kapitulo 19, versikulo 21. Kaniya mitubag si Jesus nga nag-ingon, Kung buot ikaw mamahingpit, lumakaw ka, ibaligya ang imong kabtangan, ug ang halin ihatag sa mga kabos, ug makabaton kag bahandi dito sa langit, ug unya umanhi ka ug sumunod kanako. Nay moingon nga binuang man ang nada sa Biblia. Unsaon gud nang batanong dato niya baligya niya tanan. Ihatag dito sa pobre. Nya makahimo na siya bande ito sa langit. Nya mosunod siya, makasunod siya sa Ginoo. Binuang man na, masama na siya, ma-homeless na. Wala na siya balay, wala na siya makaon, wala na siya pabaligya agud tanan. So ingon ana ba na mga example nga atong makita nga literalon la pagsabot nga example kani binuang man ang Kristyanismo kay kuan ko no kanang ma-homeless kuno. So tanan nga mga Kristiyano, tanan nga mosunod sa Ginoo, puros homeless. O baligya tanan, wa kay sakyanan, wa kay lahi. Dili na siya nato masabot nga literal nga wa na kayo asa naman kamo puyo sa to pa mosunod ka sa Ginoo, wa na kay balay, wa na kay kapuy-an. Uy dili nga naay nahitabuan ni niya nganong gitsugo ni siya sa Ginoo nga ipabaligya ang kabtang suwayan siya ba. Ngano man na ang problema niya. Matthew 6:19, 20, 21. Matthew 6:19, 20, 21. Ayaw kamo pagtigom og mga bahandi alang kaninyo dinhi sa yuta, diin ang tangkob ug ang taya nagakutkot, ug diin ang mga kawatan nagapanasaka-saka ug nagapangawat. Hinunoa, pagtigom kamo og mga bahandi alang kaninyo dito sa langit, diin walay tangkob ni taya na nga magakutkot ug diin walay mga kawatan nga magapanasaka-saka ug magapangawat. Kay hain gani ang imong bahandi at usab didto ang imong kasing-kasing. Mao di ay nga giingnan siyang ipabaligya. Gusto sa Ginoo nga ang iyang gugma no dili dito sa iyang bahandi. Kay kung asa ang imong bahandi, imong yutanong bahandi man ang pasabot diri, to man pod ang kasing-kasing. Di man ta kaalagad sa Ginoo. Unya nga tong giunag alagaran to sa tong mga bahandi. Kay to man imong kasing-kasing dito. La di ba ka to kawato na kung kuan o nga kung kuan, akong kuan. Makababag na siya kung imong bahandi gigamit nimo nga mao na imong gialagaran. Dili ka makasunod sa Ginoo. Dili pasabot nga kung tagaan ka sa Ginoo bahandi, imo ipanghatag tanan, wala na kay kapuy-an. Mama, homeless na kadili na siya mo ang point. Ang point ni Jesus, ipa-give up niya ang iyang mga earthly nga bahandi, kamotoy nakababag niya. Actually, ang katuntang nga bahandi, kung willing na siyang mo give up ato, no, mahatag to ngadto sa maayo. Dili pasabot nga wa na siya balay, ma-homeless na. Muna nga uban magbasa sa Bible, dili tanong ko anay, ini pabaligya man tanan unsa man ni baligya na to ni tanan. Wa na tay ko niya, di ta kabaligya tanan, di ta kasunod sa Ginoo, di ta matawag nga. Mao na siya, parihor na siya tong langgam. No yan ang pag-study sa Bible is spiritually discerned. Kinahanglan na siya ang spirit magpasabot nimo. Niya mabala ka, di pa mo kasabot anak tanan. Oy di ta mabala ka. Ano man? Ang Ginoo nay duha ka klaseng pagkaon. Naay gatas ug naay meat. Gahi-gahi ning meat no. Ang gatas sayon rang ihilis. 1 Corinthians 3:2 nagsulti nato. Gibuhi ko kamog gatas, dili sa magahi nga kalanon. Kay kamo dili pa andam niini. Ug bisan gani karon, kamo dili pa man andam. Naay maayong pagkaon para sa isa ka tawo. Kung ikaw bag-o pa ka nakahibalo abot sa Bible, importante mo magbasa sa Bible. Dili mag-expect ang Ginoo nimo nga mukaon na kaatong perting laluman na nga mga katong mga baki, katong migimaw gikan sa dagat, katong mga lisod nga mga visions, mga inana.
ayaw kabalaka, hinahinay lang. Kung unsa tong imong nabasa sa simple nga topic sa makarong pagtuon sa Bible, nya atong i-apply. Hinahinay lang na siya magkahayag hantod nga makasabot na ta sa gahi nga kalanon. So dili paso ay kana akong tapad, wala na ni nabot na ni sa Book of Revelation. Ako naapa ko sa ayaw kabalaka. Ano man, dili pa tanan sa tanang panahon na ikaw dritso jud ka mukaon ka ng magahi pa na nga pagkaon. So hinay-hinay nakasabot ang Ginoo nga mao pa ni imong na sabtan. Og na ni comment no kauban sa pag ipaplak ang mata niya ipaputol ang kamot o kato literal ba? Kung makasala imong wala kamot ina na o imong mata isa ibdon dili na no wala tay mata. Uma kita tanan makasala man ta. O namigi panahon nga namigi maninintal nya diha ba ana wa na kay mata. So dili nga ana ang design sa Ginoo no. Ang atong mga buluhaton nga para sa iya magkuan na pod paralyze. So balik ta dire na simple nga topic, sugod ka sa simple nga topic. Napoy uban nga mo pay pagbasa sa Bible, ganahan sa mo sa Daniel, Book of Daniel sa man ni. Una bali nagbarug yang istatwa. Pwede. Ready siya maminaw. Ready makasabot. Katong dili pa, okay lang, hinahinay lang. Last verse nako Matthew 24:45. Mateo 24:45. Nan kinsa ba ang kasaligan ug manggialamon nga ulipon nga maoy itudlo sa iyang agalon sa pagdumala sa iyang panimalay sa paghatag kanila sa ilang pagkaon sa hustong panahon. Naay pagkaon sa hustong panahon. So diri sa pag-study sa Bible, adto tas pinakasayon nga topic mo nagsugod ta sa pagbasa sa Bible. Sunod magka-increase ang topic, medyo magkalisod-lisod na, magkahantod, maabot na kaatong mga estatwa, katong mga malanap, maning gimaw, may nana, no? So, ana lang, no? At naalang na siya, kada isa kataw na siya hagdanan ang. So, ang sunod na to is, kaning mag-study na ta sa Bible, napoy maninintal, magsigingon nga, di ka kasunod, why makasunod anang gisuwat sa Bible? Perfect, Sister Micah, unya ang last, kung napabakatay panahon, pwede pa ta mag part 3. Unsa may inyo hadihang kuan? Di na to ni paspason, ato ni paspason nya, napay bag-o pang naminaw ba? Malamo sad no? Palihog daw ta kung kaya pa sa oras, pwede pa sa ta mag part 3. Walay problema. No, mga itas Ginoo og may panahon para makatiwas ta sa topic. Unsa man, kaya pa sa oras or di na to alang-alangon? Pwede part 3 na lang tano. Wala pa Sister Micah. Sister Micah, reserve na lang na imo. No? Pikin na. So kanang inana sa dang advantage no kung ang study dili kay taas, naa kay matuhog. Samot na sa mga bag-o pa. Ang ubala tag 2 hours, 3 hours hamtod apo napay puan. Liso na nga tong no nanindot ng samot sa mga bag-o pa no nga kanang kinahanglan jud ng usapon. So sa tong pagtuon karon magpasalamat sa Ginoo nga natay chance kay abi ninyo ang uban ng mga tawo natulog sila pagkaugma wala na naman nakamata. Wala na nasayang ang panahon. So mientras tagaan pa ta sa Ginoo gininhawa mga butang kinahanglan to masabtan na iyang gitugon dira sa balang kasulatan. Dili na to sayangon kay maabot ang panahon nga wala nay magwali. Wala na live study, wala na. Wala na mahatag na free Bible study. Yan naman, nasira na ang kaluwasan. At pa na sabihin sa sunod. Unsa naman ang panahon na, wala na desisyon nimong mahimo. Kung di ka magbago, wala na jud na. Pero karon napatay grasya gihatag sa Ginoo. Panahon nga tagaan ta niya og chance nga mag-study pa ni. So kung unsa mga chance nga gihatag sa Ginoo, kinahanglan natong hatagan og importansya maski sa mubo nga panahon dayon sa tanan natong nastudihan atong i-apply para iya na putang tagaan og more pa hantod nga magkalalo mga to ang mastudihan sa Bible. So kung wala na magluhod na sa pagampo. Father in heaven, salamat og dako sa mga panalangin nimong gihatag, sa mga kahigayunan,
Salamat kayo sa chance nga maka-share kami nining mga pulong. O salamat sa chance nga gihatag sa mga karon pa nakadungog niini. Hinaut ikaw magahikap sa tag-usa ka mga kasing-kasing nga mga pulong bililhon, hamili, mahalon, putli, ulay, modulot rin sa among kasing-kasing nga aron ang tanan namong mga gihangyo da kanimo, mga kalisod, mga kalisdan, mga klase sa mga problema sa kinabuhi, mental, physical, spiritual, emotional, hatagan mo kami kaayuhan. O sa nabiling nga oras sa Sabat, na ikaw tabang ka na mo nga makadungog pa kami sa imong mga tingog nga among masabtan o sa among angay pagabuhaton, labi na ning katapusang mga panahon. Among giampo ang mga may balatian naa sa mga kalisod, mga pagsulay, persecution. Sa tanan nimong katawhan sa tibok naong sa yuta nga tagaan sila power to overcome, power to endure, gahom sa paglahutay, o sa pagmalig-on diha sa pagtuo diha kanimo. Sa tanan nimong mga katawhan sa tibok kalibutan nga naay mga private prayer request, mong gitugyan diha kanimo ang tanan. Nagsalamat sa imong bugtong anak na si Jesus, naghatag mo grasya, nagmapailubon, nga mao manluluwas. Salamat sa Holy Spirit nga na magmapailubon usab sa pagtudlo kanamo sa mga angels nga nagmapailubon kanunay sa pagsunod-sunod namo sa pagbantay namo aron kami dili dalhin as nato sa mga peligro. O sa tanan namong pagampo, paglimpios kasing-kasing hunahuna nga imong pagadawaton kining tanan. Uban tabang sa Holy Spirit kani imong pagampo madungog in the name of Jesus our Savior and King. Amen.